Usa ka tuig human sa madugong engkwentro dito sa Mama sa Maguindanao, ang mga namatayng Special Action Force Commandos gipasidunggan kagahapon sa kauluhan. Ang Philippine National Police gisaulog ang pagkabayani sa 44 ka SAF Commandos diin duha ka mga SAF members ang gihatagan og Medal of Valor. Si Police and Senior Inspector Head Nat Tabdi ug Police Officer 1 Romeo Sempron gi-awardan kagahapon og Medal of Valor. Ang kinatas-ang award sa PNP alang sa ilang gipakitang kabayanihon ato sa operasyon batok sa mga teroristang sila si Abdul Basit Usman ug Zulkifli Binhir niadtong Enero 25 sa miaging tuig. Apan ang ubang mga pamilya sa namatayng SAF Commandos napalaw. Sama na lang ni Nanay Delia ang inahan sa namatayng SAF Commandong si PO2 Romeo Senin. Matod ni Delia nga tanang SAF Commandos namatay mao nga angayang silang tanan ang makadawat sa Medal of Valor dili usa o duha lang ka mga SAF Commandos. Depensa ni PNP Chief Ricardo Marquez nga dunay proseso sa pag-award sa Medal of Valor ug strikto ang ilang gisunod nga mga requirements. Sa awarding kagahapon, si President Benigno Aquino III misaad sa mga pamilya sa Fallen 44 nga naningkamot sila aron mahatagan na og hustisya ang mga bayaning SAF Commandos.